Luyo sa giatubang nga kritisismo ug mga aligasyon, batok ang Vice President Sara Duterte mapasalamaton gihapon ang Vice Presidente sa padayon nga suporta ug pagsalig sa publiko ngadto kaniya. I am truly blessed by God for giving me that kind of support from my fellow Filipinos. Nagatubang karon si Vice President Duterte og impeachment complaint na kitanog probable cause sa House Committee on Justice si Duterte lakip na betrayal of public trust ug korupsyon. Debatehan ug butuhan kini sa plenary aya maduso sa Senado ang reklamo batok sa Vice Presidente alang sa formal nga impeachment trial. Pero alang kang Vice President Duterte dapat unahon sa gobyerno nga solusyonan ang kapit-os sa mga Pilipino. One day, one eat na mga families mo. Na parang tipong kung may kita sila ngayon, may pagkain. Kung walang kita ngayon, walang pagkain. So yun yung dapat iniisip at inuuna ng pamahalaan. Na kung totoo man yung suhulan para sa impeachment, it is better off used to help struggling families because of the current economic situation of the Philippines. Matod ni Duterte, dili ayuda ang solusyon sa kapit-os sa mga Pilipino. Na nakakaawa dahil yun nga, minsan hindi nila alam kung may darating na pera o wala, may pambili ng pagkain o wala. Yun kasi talaga yung pinaka basic, no, na kailangan tugunan ng gobyerno. Yung capacity o yung oportunidad ng mga tao na magkaroon ng pera, pambili ng pagkain. Nakisimpatyasab ang Vice Presidente sa mga taong mibarog alang kaniya ug nagpasalamat sa gipakita nila nga suporta sukad pa kaniadto panahon sa administrasyon sa iyahang amahan nga si kanhi President Rodrigo Duterte. Kasamtangang anaa sa dahig Netherlands si Vice President Duterte aron bisitahon sa ICC Detention Facility ang iyang amahan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.